pwede. Hello mga bata! Ang atong tun-an karon bahin sa pag-ila sa pagkapariha sa mga porma o pag-ila sa mga bahin sa lawas. Sa iro nato, ang simetriya o pagkapariha sama na sa usa ka samin. Diba og mutan-aw ka sa samin sa inyong balay, makita rani mo imong kaugalingon? Sama aning hugis diamond ug bituon na kung imong subayon pagpilo ang linya na tuldok, bisan bali-balihon nimo parehas ra iyang hugis ana o forma, walay kabaguhan. Kining tulo ka hugis dili kini magkapareha kay ato ning pangpiloon subay anang mga tuldok na linya dili gyud na magtupong o magkapareho ang forma. Lagtawa pag-ayo kining hulagway sa kilid. Usa ka naong sa tawo makita nimo ang tin-aw na linya o halap na linya na gitong-an o gipikas pinatindog na mga tuldok na linya gitawag kinig magkaparehong linya, symmetrical lines. Diba? Ang tin-aw o halap na porma pareha kayo pagkasukod. Mao kini ang nagpamatuod na ang hulagway sa nawong sa tao usa ka simetriya o symmetry. Mao kini ang mga laing-laing parte sa lawas. Ulo, abaga, hawak, dapi-dapi, tuhod ug tiil. O karon mga bata, ilha ang mga parte sa lawas. Lingini ang litra sa saktong tubag. Mga bata, lagtawa pag-ayo ang hulagway. O karon atong isumpay pinaagi sa pagbadlis sa mga pareho nga hulagway. Very good mga bata! O karon, atong isumpay pinaagi sa pagbadlis gikan sa litrato nga naa sa wala paingon sa ngalan niini nga naa sa tuo. Sige! Daghang salamat! Bye-bye!